Oh, kumusta ka mo? Yan sabi niyo malagad si Kangin Antifon Morales. And then, may partner ka po ako, Dre, si Randy Bayad. Kumusta ka? Tanan po, di karon tibok ka Bisayan Mindanao, okay? Asa bida, always say a prayer, mga kaigsunan mo. Ang importante, ang atong papadalangin ito sa nabang magagahom. Lord, thank you kayo. Simugyata ka namang grasya sa matagad daw. Thank you, Lord. Okay? Bueno, ang suot ang pagkaroon itong itagan ng pagtigad ng pinadakin is usa ka babae na mapatawag lang sa nga dadang. Yan, gibawatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan, ang itong sender, si Dadang. Kini ako problema, bahin ni sa kong kapuyo nga sa dihang nanganak nako, nausab man niyang pagtan-aw nako, murag nabugnaw siya nako ba? Ug kun ngano, ingon man gud ini ang mga panghitabo. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin, ngunit ang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Ninais kong mapalapit sa'yo, ninais kong malaman mo ang mga paghihirap ko, baliwala lang sa'yo. Ikaw ay akin! Saman, oy, tay! Ngano man? Ay, usaman, okay ka na diya. Okay rakit kay tay, kay ngano man? Ikulbaan ko. Ha? Ikulbaan ko. Kanimo dadang. Ano man tayo si problema, nagtakantar man ko diri. Oo, kana. O, kanina akong ikuyawan. Ngano kuyawan mo ka tay? Hala, pagsulti, uy, huwag ka makauyon sa akong kanta di ay tay. Anak, mo ka ba? Ang talent sa tao. Bisan dili ni mo kinahanglanon. Ug maunay ampingan ni mo talent mo nang. Tay? Mugawas lang kalit. Ug maka-attract kayo ka na. Osbira na, bebe. Usa lang ka istansa. Ikaw ay aking minahal, kasama ko ang may kapal Okay. ngunit. Ha? Ano sa man? Ako kang biliban ako ni mo anak ko. Na akong bilib na hurot at tilo. Kaya tayo, uy, kasanan tayo. Mahinumdum naman sa ko ni Adto na atong may intra pa kong amateur atong kani Adto atong sikat pa kayo tanan katong wiwi jambore. Paraan na anang wiwi jamburi tayo, uy. Bitaw, ako ko ang haro sa una. Hangtod gawa na ko nila dawata. Ila na lang kung giing mong guest. Kaya kuno ko ano man. Kaya guest na lang kuno ko kutob. Kaya pangharusan ko sa una. Hangtod gawa na ko nila dawata. Ila na lang kung giing nga. Guest na lang ka. Patod pa. Ay, hangtod nga, wa na lang ko nila dawata nga guest. Eh, ang mga tao, ako mamagitudlo nga first, nalimot sila nga guest ako. Mautong pagkasunod, wa na ko nila dawata nga guest. Gihimot na lang ko nilang tighatag sa microphone. Ay, lang tama kay, karaan na ka ng dialog ka tayo, karaan na kayo. Kuan ba? Kining bitaw na. Akong ambisyon sa una. Singer man yun. Nya. Pero, mura magdili ko no bagay na ko nga mag-singer. Mao nga, wala na lang ko mag-singer. Wala na lang. Nya. Mao nga wala na lang ko mag-singer. Unya, kay gusto maguna ko nga ilabang mo, parang bang moadto ko og mga lain-lain nga mga dapit, unya magkupot ko daghang kwarta. Ay, dili singer. Uy, dili singer. Imong gusto ko dili dispatcher. Ito'y pagkasinor, bayan ni mo anak. Bisag po primi sa amo pero malipayon ming duha si tatay. Unya sa akong kitabahuan pero bisag ko kuhaon sa akong uyab nga si Emilio. Usa man ko ka-cashier sa usa ka beer house, mao nang makadlaw na ko pirming mauli. Unya. Ay, dukaan na gid nako eh. Oy, Oh, daday. Ang imong Prince Charming nas gawas na naghuwata nimo. nana des Emilio. Nanaoy ganina raman na. Pagkaswerte pa ya tao nimo, babayana ka. Nakakita gyud kag laki nga may unong nimo. Pag minyo na mo uy, aron magkakaon na mig inasal. Unsa? Minyo, wait. Ganira day kadas gawas kana wa ka magsuot. Ako aday ni kaong balot sa gawas ay. Mao ba? O day. Day may trabaho na ko kasud ko appliance company sa ilang kapitan Johnny Kapatingan ba. Oh, safe usa ka kolektor. Hala ninduta may noon dumilyo. Og bisaan man ko nimo nga kun makakita na ko trabaho, paundangon natin kasi mong gitrabahoan. Og mag-ipon na ta. Bisag di pa ta kasal, motigom na ta. Saman.
Di ba nisaan naman ko ni mo na? Nya sa may buti may pasabot pa undangon ko nimo sa akong trabaho. Ayaw day, luon ka ni mo ng sige kang trabaho di ay. Bisa ka sir taon ka no, pero ang imo oras taon pero bikan kuwang sto. Mao karon nga na ako'y trabaho. Undangon di ka. 2 milyon. Gito nga namang among sabot ni Milyo nga muundang ko sa akong trabaho ug mag-ipon na mi. Hangtod sa among panagtipon na mabdus ko ug nanganak. Unya, Daday, usa man, ha? Naanaman gud mo'y anak ni Melio. Usa man, wa pa mo'y plano nga magpakasal, tay, na alam may plano nga magpakasal, pero unahon sa namo ang pagpabunyag sa among anak tay, uy. Basto anang tubayat ng bunyag tay, di pa? Oo, sa noon. Mo nang amo nang gisabutan ni Milyo nga og mabunyagan na gani si Inday, magpakasal na mi. Mo na sunod na mong plano. Mas maayo noon. Iusa, ano sa man ninyo babunyagan ang bata? Ay, pre, tino, salamat kay imong litson nga gikan sa ablings litson ha, nga way kabkab. Pero tinakuha ko, nindot kay gunodo. Total gina, pre, kanang usamang ko sa nagkugo sa limata, pre. Ako gimi ang konslitson, pre. Salamat kay pre, pero kayo ganda sa barkada, pre. Ako nang ipabuglaw daan. Mo ba, pre? Kunya, sa pamay dugay na to, Ako pre. taong ko na ito tibok barkada. Ano sugda na to? Sige, pre, ako'y tawag, ha? Sige, Kaya tawag. nalas gawas, pre, ha? Naguhuhat na sa signal, pre. Nge. Oh! Bilkul! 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 Wah, kapag ang natural, bugnaw yun. Basta kumplito ang barkada. Magpabugnaw na yun og San Miguel Pale Pilsen. Sarap lagi kasama. Oh, mga batang San Miguel! Ablihin na ninyo! San Miguel Pale Pilsen. Ay mo kabalakag bakuwangan ha. Kaya ngayon naghan sa among mga silingan nga tindahan. Muhorder ta. Oh, cheers! Cheers! Sis! Budi nindot! Basta na yung okasyon, usa ka beer ko lang, magkumplito din ang maskada. Diba mga batang San Miguel? Salamat sa pamilya. May problema. Basta barkada kompleto. San Miguel Pale Pilsen na yun. O, kamu ba niya? Mag-beer ko na mo diha! O, kamu mo ba? Beer cool na! Beer cool na! Pinangga kaayo ni Milyo ang among anak, kay una palagi namong anak. Unya, nang labay ang pila ka buwan, ingon ini naman ang mga paghitabo. Dong, ato na ka? Ay, uday. Ay, kung pabutang panihapon na, kaya basta madugay ko uli, mag-overtime ko. Ay, sige lang dong, magawata lang ko nimo. Ikaw. Basta ako'y mahayanin mo, pas mo ka. Sige, arin ako. Oh, milakaw rin magdiritso. Walang gani mo kiss sa mong anak. Mayag na usap naman yung mga linihok ka ni Milyo. Huwag ka ni magbinuang. Ay, pasig may lain na ning babae da. Kanang na, murag doon naman kailangan kay problema nga kita da, pre. Saman, tabang ko na, pre. Pre, Oh. duda ko na yung anak, pre. Sa'y duda. Duda kung di ako'y mahaning bata. Di mahal ko to sa bala, pre. Kung ano ko taon? Anong kasulti magkaanak, pre? Kuan, tanaw na ko sa bata ba? Muro wamliwat ako. Okay? Muro yun, wamliwat akong bata, pre. Kaya ang bata, ang mata, protinsi ka! Ha? Bawal lagi, pre. Karoon magdakog ang bata, pre. No? Klaro ni kayo na akong ngayong mata ba? May pagka-insik. Unya ako, kabudlat ani akong mata, pre. Budlat kini akong mata. Gawas ka budlat. Siga pagin kayo sudlo. Pre, kanang... Unya unsa man pagkaunsa nga ininsik man ang mata sa kong anak, be. Ano man na? Kanang, pre. Dili ba yata na pikot og mata, pre. Insik na, pre. Oh, hapon ba na? Nabi sa Pinoy nga pikot sa mata, pre. Unsa Ay, man? probida sa nimo nya. Lagi unsa man pagkaunsa nga akong asawa di man nag-insik mata. Di man na-insik ang iyong mata. Budlat. Mas budlat pa bagay nagbata na ko. Pre, wasa din na maliwat niya ba? Wala sa doy. Oh, basig ko, anak, pre. Nangaan na si Mari, pre. Ha, Mo ha? silingan ng insik, pre. Ano ka, pre? Pero, hindi ka na ba yamahan sa akong anak, pre? Sa ebidensya agad katutuhan na may mahal, pre. Ngano kan? May relasyon na sila sa imong asawa. Unsam taw ka. Umbot lang, wata kayo ba na? Na diha, unsa di mahimo nga mamasagil ka nga wa ka kay ego ebidensya ba, pre. Unsam taw ka, eh. Mausan no? Mo na.
Dili ko na may pre ha na kay. Makiha ba sa baya sa taan na pre. Di mo guna mo yung rason pre. Nga tungod kay wa maliwat nimong bata nya dili na sa nimo ang kunon. Ako bitaw pre sa gabay pa ko pre. Puti magay ko pre. Nya hamis kay naong, hamis kay kong kutis. Naggwapo sa ko pre. Ha? Wa gyud sitsura sa akong amahan pre. Kay bati ang kitong naong tatay pre. Unden. Wala na lagi pre, tinola pre. Pero ingon akong nanay pre, nga sa pagmabdos pag kuno niya rin ako. Na nga siyang agamulak. Agamulak? Oh, mo lang pagkataon ako pre, imbes nga masuko akong tatay kay wa ko maliwat niya. Pero tino niyang lipaya pre. Nga naman? Wa siya magtuo nga siyang batig na pre, makaanak siya gwapo nga murag si agamulak. Oh, pre nga. Agamulak. Oh, pre. Mga ikaw angay ka malipay ha. Kaya ang imong anak ka may pagkamistiso. Pre. Pre. Dili, pre. Lahi gyud ako una pre. Lahi gyud kay ang kanang siya gud taon, ang kung una pre, na man na siya trabaho sa biraho sa una nga usa ka kasir. Aw, noon sa kasi. Kadi ay noon sa. Di mo gana siya GRO o star dancer baron unsam taon ka eh. Buta ka pre no. Oo, Ako pa on. panidaan. Kinahanglan klarohon yun na kung maayo. Dito siya trabahoan ba? Kung unsa gyud na siya dito. Si GRO sa na. Oh. Oh. Oh, wa pa nga mong banana, day. Wa pa maulit si Melio. Wa patay, pero daan mo to siya nananghit na madugay siya uli kay mag-overtime kuno siya karon. Ngunya, siguro ka nga nag-overtime ka to. Basiglay mo overtime man ato. Oh, tay. Oh, si Melio na tingali ni ay. Dong Melio, ikaw na Dong? Oh, Sige Dong, pahuway sa diha kay mag-andam pa sa itong panihapon. o ba di ka mukaon? Wa pa, uy. Daan ba akong gaingon ni mga waton ta ka para magdungan tagkaon? Sige, suka dito. Oo, Dong. Dong, tanawang bata ha, kay natuog ba yan na, basig mulihok, pipika lang ha. Sige. Kung totoo ka na kung naong sa bata, dili gini ako. Isura niya eh. Kinsabi ka ni bata ah. Murag ako, mura sa dili. Ako yung gani. Kinahanglang imbestigaran ko ni maayo. Ako ni mo matudaan kung usab yun siya ka GRO kaniya to. Sirado ng kaso kung may bawaan ako. Siguro yung di ni ako. Oh, asa na itong banana ni mo, day? Tatay, uy. Ayaw na ka ng pagkasulti hatay, kay basig malaing si Melio, anak. Siya malain? Uy, day, ako kani adto pa ko, ha? Nakiba ko gisaaran ka niya nga pagkaslan yun ka. Oh, lagi. Oh, niya asa naman, ha? Mga totoo na katuig ang bata. Wa pagyud sa katigom. Saro naman sa... Ay, tay, ato lang mo paabuton ang panahon, tay, good. Dili, daday, oy. Ayaw ninyo paabuta nga mo dakwa ang bata ug may kabuot na. Ug mahibaw siya nga wa di mo makasal. Tay Mundo, magpakasal ragid mi si Melio, pero paghuwat lang, kay nagtigong pamikwarta. Asa naman na pa kung naalay kwarta? Dili, daday. Klaruhan ang banabana ni mo. Makigminyo magdod sa ni mo, o dili. Sa akong panaw, murag wa gyud ay plano. Basig usa lang unya kaadlaw ni anak daday. Biyaan lang ka, ha? O dili ka magkabukod kay dili magkabukod kay nasal. Tay. Ikulbaan na hinuon ko sa gisulti sa kong tatay nga basig makakita og lain si Melio og sayo na lang kaayo ko niyang biyaan kay lagi di man mi kasado. Mao nga ako sa gisukna bahin ana. Unya. Dong Melio. Ngano di ay ka? Nakamatikod ko nimo ng mga nangaging mga adlaw pa mulag dahil ka na paayo sa una. Unsay problema di ay? Wala akong problema. Nani mo? Nako, Nga mo kamusulti na kung usa ni ka GRO kaniya to. Uring wa na maliwat akong bata. Kay dilit nga na ako. Dong, unsa ko to gipanulti? Ay lang sa ibaw na kung unsa ka kaniya to. Wala ka mahibaw. O, tinuod. Sawa pa ko mahimong cashier sa club. Usa ko ka receptionist. Dili GRO. Porbidahin lang pamakta ko'y. May ebidensya ka na. Kanang bata. Naibaw kung madi na ako. Dahil namahana na. Usa ka insik. Ayabag ka naman niliw, oy. Abi kay gwapohon man ang bata, insikon og mata, ug di parehas nimo nga budlat og siga pagyug mata, imo nang i-consider nga di nimo anak ng bata, ha?
Pagsulti na di ka mga mahal, anak. Nga di ko mamugos ni mo. Ha? Mo na hinungdan? Nga di ka magpakasal na ko? Sige, sige, sige! Sulti ko sa gusto ni mo. Di ka mo ilaan ng bataan nga imong anak. Sige! Di na ko ipamugos ni mo, oy! Hilas ni mo. Inigda ko ining bataa, ha? Ug mahimon ning nalinaryo. Pangayo niya mong kwarta, ha? Day. Ikaw pangayo niya, ha? Kay tusloko ko ginagdagom ng imong matang gabudlat o gasiga lang. Animala ka! Day. Mao ni akong problema. Kay ako mo ginaklaro nga dili mo ang konsimilyo nga iyang anak ang akong anak. Unsa kong buhaton? Unsa man og ang kasultihon? Daday. Hello, good morning, Tatalan! Lord, thank you kay Lord. Mama Mary, salamat sa mga pagkampong. Thank you kayo. At Tito Jen, good morning. Thank you gamit ang Sid Panyawan Coffee Mix. Thank you kayo ninyong tanan. The best yung kaya imnon ang Sid Panyawan Coffee Mix. Kay mauni, baka pasingot at magtrabaho ta sa opisina. Kondisyon kita. Inom tag Sid Panyawan Coffee Mix. Labi na yun sa opisina ni. So, okay, Ate Pwes. O ako sa pasalamatan ang tanan nga nagtumar, nagmintin ka rin og Sedbanyawan Herbal Capsule, Sedbanyawan Herbal Capsule with garlic, Sedbanyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutasig sugar. Ayog sipyata pag inom ka, daadlaw yun. Katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mo kaon sa imong pamahaw, inom na daan og sa kakapsula sa Sedbanyawan Herbal Capsule. Inig pa niuto ni mo, hapon. Inom na po ka daan og sa kakapsula sa Sedbanyawan Herbal Capsule, una ka mo kaon sa imong paniudto. Hapon inig gabi, sa di pa ka mo kaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan og sa kakapsula sa Sedbanyawan Herbal Capsule. O galang na na problema, gyud kaayo, bahin aning kidney o guilty eye. Ayaw nagkaguol, di nagkaangay mabalaka. Tungod kay doon na makatambal, ana, doon na makapalibyo, makaayo. Ano yung atong gibati, bahin aning kidney o guilty eye. Kini mao ang Cogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o guilty eye, inom lang sa Cogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Cogon Herbal Capsule imong iminon kada adlaw. Silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot haalang sa kidney o guilty eye, Cogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Og sa tanan ito mga kaisunan nga migamit sa tuwang Sid Element Oil, thank you yung kayo ninyo tanan. Kamu na sayod kung sa epektibo nga itong Sid Element Oil nga tinumuwag tag sa ato ang panuhot, pamaul, panakin sa kalawatan, barikos bens, katul-katul, kuto sa kabataan, ug ilikay pagitan sa dinggi kung mga plasta sa Sid Element Oil nga nara, mapalit sa butika, di ba kayo guys? Sa butika nagyot mga ikson. Among ginabalik-balikon kay masipya dyan agam. Sa butika nagyot mapalit ang tinod nga haplas Sid Liniment Oil. Ang haplas nga na matud-alas nga katawan kay epektibo gam. Sa butika nagyot mga ikson, butika. Ha? Kanya nasa tayo option gam. O layo-layo tas butika ba? Alita sa Facebook. Na bisitahin ninyo ang page Sid Marketing mga ikson. Ngay, type na to ang panyan mo. Herbal sa pangigala. Na ayaw kalimot kato i-like ang page pangigala. Makita ka dito na ang mga genuine Sid Marketing products. O ang mga panyawan products Sid Marketing, mapalitan po na to sa Shopee! Shopee. Wala mga ikson. Huwag natin basugo. Layo-layo tas butika natin basugo. At ato tas butika. O ba, ato tas cellphone. Shopee. Ha? Sa Facebook ha? O na, basta pinumdum lang kita. Away baligyan na sa gawas sa butika ra na o sa Shopee. Tinood nga plus kasi Liniment Oil. Thank you. Muna gibuhat ako yung agaw si Eve Delmar. Eve Delmar ginigaw si Tata Dunyos. Si Noah, Nui Tata Dunyos. Diya sa Pirinlod ta gani. Pero si ako igagaw nanis mabulo gam, mabulo. Nya si Jesus Munyaski, Maribel Cañete diya sa Luir Malibo. Gilingiga. Juni Serenyo. Layo ang ning Juni tigabitan na to si Liniment Oil. Natin nga to sa ilang butika sa Gunting Marisa Gams. Gunting Barili? Oh, Gunting Barili. Layo ni siya. Sa ila sa kuan, likit sa tayo atong amigo des Gunting. Ato ko siya ba? Bulo. Oh, si Rani Bulo. Rani Bulo. Amigo niya. Musta kaya Ran? Si Rani Bulo dito ng atong mga una basta wala ka na sa manawag din na sa ito basta duldo na sa kuan panapan niya panapas na siya. Si Pabina dito. Ikaw labas Dito sa Pabina. Ako sa lima sawa. Di no si Benji Sanchez sa karang carbon fish vendor kap. Benji Sanchez. Si Sir Benji Tangian. Sanchez din na. Sa carbon fish vendor siya.
O sa tanan diha sa Kulo ha, barangay Sitio Kulo. Barangay Babag, kumusta? Babag, o Babag. tinaghanan nga to sa Sitio dito, Kulo. tinaghanan na to dito pero buyag. Palipayon kita sa Lipayon kita. na. Thank you kayo niya diha sa tanan. O niya, ay lubog kalimot nga kanunay kita bumati sa programa ni Atty. Rupil Banyok. Sa buntag, unang larjo, unang balita nila Kuya Arnold ug ni Ate Ken. Ini kasunod na Atty. Alasay sa buntag. Straight to the point, morning edition. Ug sa tanan na to mga drama, unya ini gala 5 nga to sa Alasay ang programa nila ni Ate ni Ma'am Aida tapos og ni Kuya Sir Bilji Tanghian ang sumbunganan nga daghan pug kay natabangan ug pagkagabi ang programa ni Atty. Buenal Guno nga naguluhan straight to the point evening edition. Mao na din ha kamong mga namati karon. Okay? Og sa tanan, bam. Yes, salamat kay Maing Buntag mga tricycle drivers diri sa Tuburan, no? Nga maminaw nato gulyan. Labi na ni Mr. Jundel Racon o Kathy Fuentes. Kumusta ka mo din ha? O ba na mga tricycle drivers? E kung sa padayon nga naminaw ka nato sila si Brother Orlen Apares o Sister Marisa Apares. Brother Fernando Sibay, Sister Josephine Sibay sa Couples for Christ diha sa Tuburan. Ayaw ka makalimot ha? Celebrity ko si Community. So, Jundel, sa dili ka pumaad to, mabiyahe ako sa'yo sa buntang sa pag-drive mo, paghatod sa mga bata sa pinagin ng tricycle nga gidang, mga ligo mandaan ka mo ang mga bata, mga imong asawa, ayaw kalimot ha, Celebrity ko si Community. So, nagato sa mga sakop sa Couples for Christ, sa dili pumaad sa ng prayer meeting. Ayaw kalimot kay kani magpabilin ka mo nga younger looking o kutis artista. Aduna sa kini mga sangkap nga gulutat tayo papaya extra para ug doon na kami mga dead skin mo repair siya. Ug doon na kami mga up mga katol-katol pugis-pugis mag-dry ang inyong skin aduna siya natural moisturizer. So ang atong celebrity project ni Unit Soap iminti naman kini nya ayaw ka mong patakag palit pangutan na lamang kamo sa butika. Unya tanawa sa kilid na kabayngan Tatak said marketing. Salamat. Ate Pres. Okay, ang sendo na ito karong adlaw. Si Inday Daday Ate Pres. Daday. Oh, ang ato problema ni Inday Daday Ate Pres, no? Kay kaning si Milyo nga yang anak ba. Siya usa na siya ka JRO sa una. Pero kanang JRO nga na mo JRO nga limpyo trabaho Ate Pres kana pag videos lang kayo ba. Pero lang sa mga ko ano, pero dili mo na makadaot ang JRO, mga damay mga JRO mga buutan. Maupuros mo na sila mga buutan, depende rin na nila kung mudawat sila ng mga outing-outing. Pero kini si Daday Ate Pres na JRO siya antod nga nakasir siya. Karon nakaminyo siya ani Milyo. Nakaanak sila ibong lasas bilyongan ng insektaon ang bata kay budlat na silang mata. Iyang asawa budlat mata, siya budlat mata, sudlot pag yung kanon yung siga pag yung kayo. Mao na nga karon iyang anak insect nga naman ni Ate Pres iya pag yung kanon. Mao na diha, naningo mas dati di ka buang ko na di narani mo. Nakagyud sa balugbanan si Daday nga anak yung Anak milyo. niya, sa pang ibaw siya Di kibaw gyud siya nga anak unya. Kanawa siguro kasayon si Milyo nga doon na siya mga kaliwat o mga apuan sa una nga Chinese, mga insect ba. Mao na maliwat tong dipindi ra man gunado sa mga dugo nga hindi abot sa atong kalawasan kung asa ang liwat sa mga kakaranan at abang Ni adtong pizza 31 nag-MC makukasal sa Aloginsan. Ang laki mura yugnaw sa akong apuhan. mistiso kay bam. Dili, wa ko man yung mestizo kanang insipon ug mata. Ang mura yug. Ang ako igaga ko tumali dire, mao ang linaktan na kuwang pero ang tanang itsura mao ko. Di ba ka aparente sir? No, mura yug kag naong sa akong igagaw. Asa igagaw nimo nga mga riri kato dire? Katong marin sa una mura yug daw. Nya kanang naang sakto naging uni mo, doon ay magkaparehag na, bisag dili na parinti ka, ha, no? Tinuod na. Apan kadiot lang. Sige. Sa dili pa pasulabi ang iyang problema, atong Sige. maliko niya, ha? Balik ka. Genesis 2:24, tungod niya ang lalaki mo biya sa iyang amahan o inahan, o mutipon siyang asawa, o mausa na sila. Kini, nagdala sa gugma. Kaya kung magminyo ang babaglaki tungod sa gugma, ang ilang anak, sakto ba na gulyahan? Pero sila nga tawag kunog bunga sa ilang gugma, bunga sa ilang pagminahalay. Karon, doon na makamuy gugma nga nakabaton man kamuog anak. Apa naglali sila tungod lagi sa naong sa bata nga lain man og naong. Lain paambit. Old Testament gihapon, Sirach 26 versikulo 1. Palaran ang bana sa usa ka maayong asawa. Mapilo ang gitas-on sa iyang kinabuhi tungod sa iyahang asawa. Akong balihon pananglitan. Og kani kay man palaran ang bana. Og ako ning balihon, palaran ang asawa sa usa ka maayong bana. Ingon dalang no, galing di man ito mausap ning Biblia kay mao niya dire. Pero imusab to ng unod, maura, vice versa bana og asawa. Karon, wa man mapilo ang gitaton sa kabuhi. Marami siyang nag-goal kay di man dawato ng iyang anak kay lain og naong. Balik ta dito, apan mahal malagi gasto Ate Pres katong gingon mo nga ang pag-examine nga pag tinuog iyahabad yung dugo ang bata. Mahal nga to gasto. Apan gusto gyud siyang ma-sure siya, iya lang ang gastuhan.
Oo. Oh, kay ug moingon ka nga dili ni imong bata kay lain ug naong, di mo na mahitabo tanan nga ang bata liwat ni mugnaw. Ako bitaw. Ako bitaw sa masukwa akong mama nako. Ingnon mo ko akong mama nga liwat ug naong ni dado. Kanang dado amo silingan di ra ba paridente. Di ra ba gumi paridente. Dako lang. Ay, maluwat ng kadado. Mao lagi ako man. Oh, dako lang mo papangit. Liwat ka ni dado. Dili man may paridente oy. Bata akong mama masukwa na ko. Oh, mura may kagbakang hinungay. Mura ko bakang manok. Ang ako lang ingon kasi nga na itong sinder ha. Ang sa daday. Oo, daday. Daday dadag. Oh, daday dadang. Oh. Ako kaingon namang inday nga kanang ang mag-ampo lang, tawag lang ta sa atong Mama Mary kay asawa ka man kay og imong iliwag ang imong pananaw dito sa balaang kasulatan. Ulingi ka diri o di abas wala hay dapat mabutang ang imong Biblia. Gingon ba ya dito nga si Senyor San Jose pinagi damgo itang bulagan niya sa Mama Mary kay ngano ni mabdos nga pa man niya mahilabte, di ba? Naman sa Ebanghelyo. Aparingon ng anghel nga ang Espiritu Santo kanang iyang gianak. Sa ato pa ang tanang mga bata nga matao, doon lang kan bendisyon gikan sa Ginoo. Daday. So, ampo lang ni Mama Mary kasi si Senyor San Jose gali nagbuhi mga nagbata nga dili iya. Klaro sang dili iya ha. Ya kada pa imong bana nga yoham gyud ang anak. Ampo lang day no. Ampo lang ta aron hikapon ang kasing-kasing si imong bana og malukmay siya nga kining bata iyahag gyud ning dugo. Kaya at the end of the day, di man ang tanang anak, babae or laki, liwat tanan siyang maganikano. Doon naman mga malaki ugnaong. Liwat ba kasiyang apuhan, liwat ba kasiyang uyuan. Bago pa bata pero kanang amahan sa na yang bana ay gugma rin siya anak niya. Maluwi niya na. Bata pa man sad. Kamu ate pres, kamu, ikaw gel, ingon na ng sitwasyon kung tanongin mo ang bata, dili kayo liwat ni mo, mabati mo ingon na. Wa pa siguro. Kung Okay. ikaw inahan, di good ka, limod mo dyan ng anak. Doon Pero naman ang bana, ang bana, may duha-duhaan pa. Kay Kung ikaw katong yung anak. napita mi silingan sa una, ay surab sa pare sa una. Kay tinuod sa nahitabo sa silingan kanang wa gyud putukan, di iya yung anak sa dito na mo siya putukan nga pag pinyal na niya nga dili dito anak siya bana oh. Tutugan ang asawa? Oh. Dito ka na pa pinaka. Takto rin pare di lang pag mo bayad basta sa mga problema na mo bayad sa para na babedinan mo bayad, di na mo tukan eh. Sa ato pa, iyang gilimod yung bata, dito na nagpinal ang bana, una pa siya musulti. Oh. Oh. Hindi ko na nagpinal na siya. Ang babae ba? Nagpinal? Oo. Anang ayang asawa ati presya daw nakikonsulti mo. Sa banday siya. Kanang upat na to ka anak. Dili na ni mo anak. Upat, dude. Upat sa anak ko Grabe ini. sa nang upat. Ang iyang bana di ay baog ka na bang si mga anak naman? Squirrel. Squirrel. Steril. Oh, Steril. in English ka boy, di na Ang squirrel. Squirrel. Upat gyud ka anak ati pres. Day. Ang lalaki wa Gana gyud. po, doy. Di wa gyud siya, wa gyud siya Wa gyud kuan siya. kay mahal man niya ang mga bata. Karon. Karon diha na ni siya nakuan nga. Pero wa naman ati pres siya Mahal na na niya mga gidawat. bata, Gams. Mahal na niya. Gulyat, kanong ministel mong mutukan siya kadili sa yaman, kay bawal man siya kadili sa kaanak. Be. Dili, oy wa kay bawo, wa man siya kay bawo kay. Di siya kaanak. Di siya kaanak, di ganim. Oo, sige, bawo. Ang pinal na siyang asawa niya Di gisultian. ko na nahibaw. O diha na. Kana bang istorya ninyo magilakbit sa to problema ron malibog ko. Ingol ate Priscilla, nindot yung nga asawa kin kay bawal siya nga pining bata anak ko Dili siya ba, bana. kung ikaw apuhan, di ko ka magduwa-duwa nga, dili niya anak sa asawa sa kay siya may nagnampon, siya may Oh, siya may nagsampon. Pero Oh. sa ang laki, dudahaan. Oh, Ah, na. pero sa istorya ni Goliath, ang asawa wa mo tugaan, diha nagpinal na una Sa pa tinuod magutan. lang ti pres, ang anak gyud sa babae nga anak mao ginay tinuod na Tinuod na apo. Oh. Kanang sa lalaki, Lalaki, wa pa di magduwa-duwa siguro. pa. Duwa-duwa pa. Pag duwa-duwa pa ka. Kani- Uy, apo yung ka din ako. Oo. Goliath, Duda-duda. Priscilla, gili. Oh. Kanang istorya nyo ba, nalibog ko. Ugari kong Priscilla, mabati kong baye. Ugari ko ninyong Goliath, mabati kong Black Isipan. Magbayo talaga! Ay! Salamat, magmanakot ito naman. Doon ako ang puzzle, tihon.